sa kaap. Makinig sa kababae nga taga Bohol. Ang gatong matatampo, nagdasangan nga Stephanie. Ha? Nagagusto ka na ko? Oh, Stephanie. Okay na nga. Unta, di ko nimo pakyason. Kuan, Janus. Makalitan man sa tingin mo, uy. Huwag mo ta makapangandam diri. Okay ra mo, good. Wa man sa ko magdali ba? Andam ko magpaabot kano sa kamluoy na ako, Stephanie. Sure ka, day, nga nanguyab ni Mus Janus? Ula, giday. Unya? Nga nung man ni Musugta? Ako pang hunahon-naon, day, uy. Kung angay ba na ako siyang sugton? Ay, sus, uy, pagahi-gahi man sad ka, uy. Kung diri pala na nanguyab si Janus nako, na. Way kang istorya, ako dayon ang sugton. Day, Ebon. Steph, dugay-dugay na magyud nga nanguyab ko nimo. Ang tudbaron, wa gyud pag-asa, wa ka maluoy na ako. Kuan, Janus. Kining... Maluoy sa taon ka na ako, day. Suktan ako. Mahal talagi ka. Bitaw, uy. Ang tinuod. Naluoy na bigid ko nimo. Kung si buot nimo ipasabot nga uyab na ta, ha? O, Janus. Oyab na ta. Salamat kay Stephanie nga gisugot na gyud ko nimo. Salamat gyud kay ha. Uyab di mo ni Janus Gaw? O, gaw. Tigay ka! Naon sa kagaw? Aksyo ko kabalakan mo ora. Nga naman, gaw? Paano na ka? Lakiro mo na si Janus Gaw. Ha? Lagi! Basig maghilag ka sumabot ka ba? Dili tingali na mahitabo, gaw, uy. Minaw tayo Gaw. Pagandal mo na ng panyo para pahin si mong luha. Mo ba? Mo rin isulti sa mga gagaw re. O, Janus. Nya, tawsag ka. Ibinuangan na ka to eh. Basig maghilak lang ko sa umaabot, ha? Kaya daghan di kag uyab. O, taon dayo eh. Sila ang uyab ba? Ikaw rang babae sa kong kinabuhi. Nya, unsa man? Ha? Oh. 5 na magita ka buwan nga manag-uyab ta. Nakadungog ka nga may lain ko, ha? Wow. Og, salamat kayo sa mong love na ko, Janus, ha? Love kay tika, Stephanie. Ug di may tabo nga ako kang binuwangan eh. Oh, gusto di. Manglaag noon ta na. Asa man ta? Mga untag quick-quick. Sige. Kidugi rin sa kung makakaw na quick-quick. Abi na mo di ka ganahan og quick-quick. Ganahan, uy. Ganahan eh. Mao ni paborito na ko nga snack sa nag-eskwela pa ko. Mo ba? Sige mo, kaon pa. John, ang cellphone o ni Bagting? Oh, ako alero. Abi na mo gimuha. Imo lagi kay pang imong cellphone. Kinsa man din nanawag, ha? Janus? Kuan kining Uwa, malagi ni mo to baga. Basig importante ito. ha. Ako rang barkada may nanawag. Samok lang to. Dili to importante ay. Oh, sige na. Mga umpata kay lami pa kay iyang suso. Ay, inikaw man nato og kaon. Mo adto taglaing lugar. Una ta mamauli.
Bago lang ganit ang nagkita. Nanawag man dayon ka na ako. Ako lang gi-check kung naabot na bigay ka sa inyo. Dili pa lang dugay. May noon. O yan, unsa man, nalingor ka sa atong date ganina? Lingaw ka ayo. May noon. Pero maulagi. Quick ragin tayo akong nakaya. Sabiya ka, okay ragid kaayo na ako dyan. Huwag ganay problema na ako. Ang importante nga magkauban ta. Salamat, Steph. I love you. I love you too, Janus. Ha? Manglaag ta? Oh, Steph. Asa man ta? Nanawag akong mga barkada. Ila kong papason kay nagduwa silang volleyball. Maong kuyugi ko. Oo, sige pa. Noong sa Miss Janus, busy man kayo sa iyong cellphone. Sukad pag-abot na mo din Ay! Kinsa mo ka Kanya na? ka sa bay! Duwa ka bay! Oo, bay. Steph. Dini ka lang ha. Muduwa lang ko ka diyo. Sige, Jan. Kay mutan araw pa ko sa inyong dawa. Nabili na din yung cellphone ni Janus. Ako rin ibantayan kay basig po nito niya ni. Uy, hala. Ay, ni-text niya. Vince ang pangalan. Iya tingnan yun yung amigo. Oh, nanukot na yun. Ako na nito bagon. Pero dili lang ko matingog. Hello, babe. Asa naman ka? Nagpaabot ako nimo sa tong abutanan. Asa naman ka? Babae ang nanawag ni Janus. Ang babe, pagyan ni. Kung ba, nagbinuang si Janus na ako. Steph? Steph? Muna Jan. kami mo guli ha? Oo, sige. Yun na, naunsa mo ka? Ha? Naon sa maday ko. Mura magulog. Gikan ka nagilap. Naunsa ka? Wala, oy. Gisipon ko. Init magod kayo pagpaingon na to ganiha din eh. Mau ba? Sige. Muna ko ni mo ha. Sige, Jan. Sundan ako siya. Nara si Janus. Muna siya doon ikihuan. Dugaya ni mo, uy. Sorry kayo. Dili. Si Ibon ang ipakikitaan. Janus! Ang sibuti pa sabuti niya ako nakita, ha? Kuan, Steph, kining... Babe, sultihi siya. Babe? Bisa ato ka uyab mo? Okay, ikaw ito nanawag ganina sa cellphone ni Janus, ha? Salbayis ka! Salbayis ka! Salbayis ka! Salbayis ka! Ba't yun? Di ka na salbayis na ka! Gusto na lang! Ikaw na sabi rin mo ginayong ito kumang akong uyab! Aray! Aray! Ikaw na lagi mo, anak! Gusto na! Ikalagay mo ba nagibuhat ako, Janus? Ikalagay mo ba akong gipasakitan? Sa ilo alam ko, Steph. Kung saan man ko na nagkasinabot lang nila. Ikaw sa Bebon! Abing ka kayo ta! Pero ano yung mabalikibuhat ako? Sorry kayo, Stephanie. Nahigugma lang ko sa imong uyab. Okay naman ko ba nga duhatas kinabuhi ni Janus? Suluha diha! Pero kinagkasinabot man mong duha. Ako na lang mo palayo. O salamat na lang siya pagtuntun ako! Naglalagay ng kolorete. Grabe kasakit ang akong gibati at tumura. Nadiluban ko sa suod na akong amiga. Kaninyo, Janus at Givon, kung namati man mo karon, manghinaot ko nga magmalipayon mo sa iyong kinabuhi. Dinhin na lang ko to, o dagang salamat sa pagkagaling akong tampo. More power sa RMN.
kayamanan. Sa ka. Ano pa daw siyang kaagi karon? Magkining sa kababae nga taga Carmen Bohol. Ang ganito matatampo, nagdasangan nga sterile. I love you, Sterile. John Dave, Manay tinuod. Love kiti ka. O hinaot unta nga dili ko nimo pakiyason. nga numulimod man sad ko ba? Ang tinuod, ganahan sab kaayo ko nimo, John. Tinuod ka, Sterile? O, John. Nga sa ato pa. Kita na? O, oyab na ta. Salamat kayo. Ngawa ko nimo panto sa dugay, Sterile. Salamat gid kaayo. Naol, may uyab. Ikaw giday, Marisa. Bitaw day, uy. Nalipay ko nga nakauyab na ka. Ikaw pud, panguyab na. Aron, parehas na ba nga na uyab? Kunaa pa lang, day. Kanindot unta. Pero unsaon, wa may nasaag, day, uy. Huwat-huwata lang day, uy. Basin pa di ay, maabot lang imong Mr. Dream Boy. Ay, noon sa manis si John Dave. Dili mo naman reply chatan. Uli ka sigig online. Akong tawagan, bi. Uy, now may another call? Kinsa man kanina kikastorya sa messenger nga ganiha naman ni. Ay, salamat. Nakontak na giti ka. Kinsa may magkikastorya sa mo cellphone nga busy man kaayo ka. Ako amigo, nanawag sa messenger. Nang umusta mo na ako, mao to, naglambi ang among storya. Maong dili makasud ang imong call. Mao ba? Oo, mao na. Nga naman day. Nga naman nanawag ba ka? Kuan ba, ugma, Domingo man. Manimba unta ta. Kuyog ta ha. Kuan, sa sunod na lang rin ha. Naamgod ko'y lakaw. Asa man di ay ka? Magkita mi sa kong amigo nga bagong naabot gikan sa Manila. Oh. Sa sunod na lang rin ha. Sige, John. Uy, kalain gud ana. Mas palabihon niya ang iyang barkada kay nimo nga iyang uyab. Maulagi day, uy. Kalain gud ana, day. Ay, panitin na, day, uy. Basig dili na amigo ang iyang pakikitaan. Ha? Basig na nila yung uyab si John Dave. Day Marisa. John, Ngano, Rin? tagsa na lang lagi ka mag-anihan sa amo. Dili pareha sa una nga, hapit na lang kada adlaw mo ani ka sa amo. Nabisi lang ko, Ril. Kuan, naam ko yung mga time nga mag-overtime eh. Mao ba? Wa ka kaha magbinuang nako, John. Ha? Ano sa ba'y binuang? Basin og may lain kang uyab ba? Wa lang ko mahibaw. Wa taon, uy. Dili mahitabo nga magbinuang ko nimo. Kay, love ta kayo ka, Sterile. Salamat, John. I love you. I love you too. Ay, day, Sterile. Maayo kinikita ta. May ibalita ko nimo, day. Unsa man na, day? Day, wa gyud ko masayop sa akong pagtuo. Nga unsa, day? Nga may laing uyab si John Dave. Day, mahimo ba? Ayaw ko pagkomedya, di ha? Wag ko magkumitsa nimo, day. Og aron kagid mo tuo nga may laing uyab si John. Tanawa ni picture, oh.
Ako silang napicturean, samtang loving kaayo silang nagkuyog. Dili. Dili. Aray, Steril! Gusto na! Sakit, ha? Ganun yung mo manikibuhat na ako. Ganun yung mo kong kipinuagan. Sa ilo alam ko, Ril. Natinta lang ko. Kung sino tintal? Gisa ato pa. Liang ko na kagaimot ang uyab ang imong kuya na picture ni Marisa. Oo, Ril. Ganun yung mo maninabuhat na ako dyan. Ingon ka ako rin mong love. Uya ka na naguyab magkaglain. Binuang ang butong akong pagpanguyab niya. Nya, sukot man. Diligid mo at ang ginoo dyan nga padahin ko ni mong binuangan. Tinasakpan man ka. Pasailoan ako, Ril. Gigani mo, no? Nagtuo ka nga mapasahilo ti kasi mong gibuhat, ha? Ha? Unsay buti mong ipasabot, Ril. Makigbuwag ko ni mo. Steril, paluoy ka. Di ako ta magbuwak. Pasailoan ako sa kong gibuhat ni mo. Sorry, Jan. Huwag ko makinaglag lalaki kasama ni mo. Way baruganan. Okay ra ka, day? Okay, Raday. Murag dili gid ka okay. Kay sukad pagkabuwag ninyo ni Jan Dave, no? Hapit na lang ka dili mo gawas tinis inyo. Magsige na lang kag mukmuk. Wala may gana igawas po, day, uy. Ayaw pag-ingon ana, day, uy. Ayaw pagpaapektar. Day. Suroy-suroy sad, uy, aron malingaw ka. Ay, husto. Kuyog ta karong hapon, ha? Asa man ta? Na may volleyball dias unahan. Mananaw ta aron malingaw ka. Anita din himang lingkod. Mayo din kay kita kayo na to ang magduwa. Oh. Day, kana pang niapil og duwa og volleyball ba? Nakaila ka na? Asa ba? Kana pang naastunga. Nakaila man day. Si Stefan man na. Ilado man na siya kay maayo man na maduwag volleyball. Pero wala siya makaila na ako. Ang nga naman day? Parison ka ayo mo ay. Unsa? Inigaw man nilag duha. Atong duolon. Congrats, Stefan! Ay, Congrats, Steph. hi, thanks. Thank you, ha. Mayuha gini mo muduwa, oy. Taga pro to, eh. Alkansi ko ninyo, eh. Ha? Nga naman? Nakailaman mo na ako, pero ako, wag ko kailan ninyo. Aw. Oh, magpailamin ni mo. Okay. Ako si Marisa. Ah. O kining akong kuyog si Steril. Oh. Bagay kayo mong duha. Steril og Stefan. Oh. Day. Ay, salamat intahon. Inanay na ko nakalimot ni John Dave. Oh, kitsa man ni text? Number man ni? Akong basahon. Hi, kumusta? Oh, ako ni tawagan, di? Hello? Hi, Miss Beautiful. Kinsa ni? Ang imo ning bagong amigo, eh. Si Stephen. Diin ka man og number na ko. Ay, sa ako tingaling Facebook, no? Imo kong gistalk sa. Unsa ka diha? Unsa pagtuon mo na ako, stalker? Diin lagi kag number na ko. Sa imong amiga, eh, si Marisa ba? Oo, gano'n na ngayon magkuno kag number na ko. Walang. Ganahan lang ko makikamiga nimo. Stefan. Sorry ka ayo day, ha? Saon man gud namugos man pag ayo Stephen good kay mangayo gid lagi ko na siya sa number nimo. Mauto ako na lang gyatagan.
Okay ra, day, uy. Hayaw lang kong kasuko, day. Gusto na bitaw makik-friend ni mo ang tao? Salamat nga nakikita kay ko, miss. Lain na po na ng miss, uy. Pwede real na lang? Sige. Real. Real na lang ako itawag nimo. O, sa maday mong tuyo, Stephen, nga nakikita man ka na ako. Kuan real, bisan og bag-o lang tang nagkaila pero gusto kong may baw ka nga love ti ka. I love you. Stephen. Mao ni tinuod. May chance ka ako nimo, real? Stephen, nasakitan ako. Og di na ko gusto nga masakitan pag-usap. Naibaw ko. Gisultihan ko ni Marisa ana. Pero ayo iparehas ang tanang lalaki. O lahi ko. Kung gipasakitan ka man sa una nimong uyab, diri na ako ipasalig nimo. Nga kalipay ang imong maangkon ako. Well, kalimtin ang nangagi. Og dawata ko. Ang tinuod, Stephen, no? Gaan bagit kayong akong buot nimo. Ambot ba, uy? Karon lang gani, malipayon kay ko nga nagsultian na ita. Sayon na siya nga kita gyud ang para sa usa. Ug ayaw pug niya mong kaugalingon. Sugta ko rin. Ug kalimti ang mga masakit nga naitabo sa imong kinabuhi. Oh, Stephen. Ako na kang gisugot. Salamat. Salamat gid kayo. I love you, Rel. I love you too, Stephen. Hindi ko na lang. Wa ko magmahay nga akong gisugot sa Stephen. Kay pinangga man kaayo ko niya. Karon, usa na katuig kamong relasyon o nagpapiling kaming ligon. Dinhin na lang po to o bigang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka. Payo adlaw ko yung tanan masukin ti paminaw, ning hanubanan sa sakawit. Ingon na sa mga artista ang maghatag kinabuhi na kung kaagi. Ako si Steve. Sa dili ko asugdan sa pagsaysay kina kung kaagi, palihog pagtugtog sa awit na naguluhan. In your eyes. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa daning yang kaagi karon makining sa kalalaki nga taga Compostela, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Steve. Thank you! Pastilan ba ikaw na yung fans eh? Ayun, di ka masayaw ba? Pamitang sa'yo na kita ko nga, dunga-dunga na ng mga chicks. Kay, okay naman sila, basta mauyab naman nila. Di ako believe nung bay. Way, kahadlok! Ako pa! Maakin nga ka na, Steve. Dali, na importante pa nagsultihan. Ma. O sabi na, ma? Nak, naunsa naman taon ka? Ayaw ko nagdungan-dungan na ng mga babae ni mo, be. Ang uban ni mong babae, naabot ang dress bay o pinangita ni mo. Ha? Lingaw-lingaw rin na ako, magod. O sa'y lingaw-lingaw. Imo lang kalingawan ng mga babae? Uy, kung sabi pagtuon ni mo, mga duwaan nga pwede na ni mong duwa-duwaan?
Uy, huna-huna asad ko nun na dong, be. Babae sad baya ko dong. Gusto kag ingnon anaon ko ni Papa ni mo. Ha? Inanaon ko. Dili yung tao na mahitabo, no? Mahal kayo nako si mama ni mo. Dili ko makahimo sa pagbinuang niya dong. Ay, nahibaw man ko anak ba. Pero ang ako lang unta ba. Ngayon anak pud unta ka, dong Steve. Usara ka babay ang imong panggaon. Kasapot. Oo, ma. Tadi, ma. Kami may kadaog sa dance contest sa atong barangay. So, kami may padas buhol. Aron magkikumpit og sayaw dito. Uy, kamura mga batanon? Dili mo Kuan, na ang papa sa mong kauban. Siya mo ba na mo dito? Mao ba? Basta pag-amping lang yun na ka. O i-update din taon ko pirmi. Oo, ma. Mayo ginisugod sa mama ni mo ba nga muuban ka din sa buhol? Ako manggingnan nga, natay kauban nga dako. Bisag wagod. Amawa gini mo ba? Abot ta. Dali, suod mo dire. Dahil mo sa kamay payag. Salamat, Kapitan. Salamat, Kap. Ready ng snacks para nila. Baba. Doon. Bye. Nak, Dia. Gapahaw. Anda mo sa dakong ilang hidaanan, ha? Ikaw sa'yo, bahala nila. Abibiya sila. Oo, sige pa. Bye. Skarte din. Skarte din. Ay, miss ko pa. Ako din si Steve. Lia, no? Oo. Nindot niyo lugar diri, miss? Nindot suruyan. Pwede ko pauban mo ugma? Ha? Uy, haya, gini mo ba yun? Mayo gani kay nisugot ra mo dayon si Lia. Ako pa. Hibaw biya ka. Unsa kasayod ako mga babae. Ha, mao. Oo. Believe na gid ko ni mo ba? Kun makascore na gid kaniya. What lang? Ako bahala. Ya. Huntay bitaw. May lakaw sa ko ha. Nas Lia. Manghantig pud ko ako, ha? Sige. Good luck. Good luck ninyo. Tana na. Ato na ta para makaulit na dayon. Sige, tara. Lia, salamat ha. Nalingog ako sa tong suroy. Ako sad Steve. Sige ha, aris ako. Uy, hilan ni Uwan. Dali. Suot sa dali. Salamat sa pagpawanom na kong ilisan ha, Lia. Away problema, oy. Lia, abinin mo, sa una pa na ako pagkakita ni mo. Ganahan na kay ko ni mo. Logon lang kay dilikot ka din layo ta. Lia. Steve. Lia. Bumili ako, anak! Uy! Tigpasok niya ako sundan! Uy! Ayaw, Kap! Dili, pak yun ko eh! Among-amungan din mo ko, anak! Kap, wa man taon, Kap. Uy! Kinahanglan manubag ka. Kinahanglan yung pagkasra akong anak sa gusto mo sa dili. Unsa? Salamat kay nakatambong mo sa kasal na Steve ug Lia. Ni Ami kay gusto na mong dadong pagbalik si Steve sa Cebu. Usa? Pre, mga bata pa kayo ni sila. O dili pa sila andam sa responsibilidad. Naminyo na magindi sila. Wa na may mahimo.
Ang amo lang nga makatiwas taon og eskwela ang amo anak. Sakto ka, pre. Pero luoy ako, anak. Pasig usap ay buhato ni Steve dito. Ay, sige. Musugot ko, pero uban ninyo ako, anak. Oo, sige. Dado na mo si Lia. Ma! Ma! Mula ka sa ko, ha? Sige dong, balik dayon ha. Magpaabot ko ni mo, Steve, ha? Dungan ba tagkaon, ha? Uli dayon. Paminor ko na ko, Lia. Paminor ko. Steve, unsa ba nasakitan ko? Huwag kilabot ko ba sakitan ka? Di man ini. Naasawa lang di ka. Tungod kay gikorner ko ninyo sa imong amahan. Pero ni anata sa Cebu karon. Huwag ako. Ulitaw ko din eh. Maong mamabay ko. Bisa ka doon gusto ko mamabay. Steve! Luoy ni mo ba, no? Bilin ka dito sa buhol. Huwag may mahimo ato eh. O, lagi. Si Lia, sad. Wasa mo angal. Ngay pagkasal mi. Ganahan, sad. Nakorunod yung kabay. Mo nag-iingon nga, undango na gid mo ang imong pagkahimabay pa eh. Hamak na hinoon ka na. Na, minyo kag di oras. Asam ko muundang. Minyo ko pero sa papel ra. May magkapaybawan ako mga chicks nga minyo ko. Aw, noon sad. Ganun diri mo magtagay sa pikas barangay bay. O ano ba kayo kumasuhito din eh? Palain sa bay eh. Sige lang tag-inom dito dapit skulahan eh. Oh, bay. Oh, saka? Siga mo na mata ni mo. Di ba? Inom mo ng papa? Ha? Uy, alo. Kabatanon pa na niyang gigakus eh. Si Papa yun. Mupaulin ko ba eh? Animal ka ba? Napagay pangunihon nga. Di mo buhat yung bidawangan si Mama. Unya, lami sa di kay kabugagsul ka ako si mong babae. Steve, wala gini mo tagda ng imong gikaon. Kaon na, uy. Ma, dali ba? Dungan tagkaon. Ay, unya na lang ko na. Pamuabot si Papa ni mo. Pabuton ko lang una siya kay magdungan ni. Unya, dili mabot si Papa. Dili sa kabukaon. Ha? Kung sabay dili mo abot na ko, oy. Mura baya kagkaroon pa na ako. Mapirme baya kung paabot ni Papa ni mo aron magdungan ni kaon. Kadto to higayon na ma. Pero karon, ayaw na lang paabutan si Papa. Uy, Steve, nga ni barog ka, uy. Madali. Dali na, kao na. Ha? Ayaw na paabutan si Papa. Dili na tumubalik. Dung, oy, noon sa mga buhi ko, oy. Dali na. Sakitan ko. Noon sa aray, oy. Noon sa kaman, Steve. Oy, Steve! Ano ne, ha? Bigyan sa mama ni mo. Nasakitan siya. Kaya nga ano pa? Gusto ni mo? Ngay ka rin mapasakit ni Mama? Ha? Unsa? Steve, unsa man ka ng imong gipanulti, ha? Nakurat ka unsa? Ayaw na mo ang buang pa. Pila ka tuig mo gitunto si Mama. Ha? Ha? Steve, pagtarong niya, ha? Huwag ko mahibaw na ang gipanulti ni mo. Nakita di ka magkakos-kakos ka babae ganina. Di mo limod pag ka? Ha? Unsa? Nakitaan mi ni mo? Oo! Batalo na yung tirada ni mo pa. Ingon pa ka. Imo na ako asawa. Unya ma. Wala kayo sulti niya. Sudyain si Papa. Nak, wa mababae si Papa ni mo. Wow. Wala ba nga lagi po niya, Ma? Imo tong igsuon nga babay ang akong kagakus-gakus na. Tinuod ka na, Steve. May laing pamilya nga gisuportahan si Papa ni mo. Unsa? Huwag nisugod na sa gama. Ano ba sugod naman ka? Nga mga bin si Papa? Ayaw naman pagpagabuang, Ma. Steve, ako mo ay kabit ni Papa ni mo dong. Unsa? Sila ang una na kong pamilya, anak.
O padayon ko nga nagsuporta sa akong anak. Kasado mi sa inahan atong babae nga akong gigakos. Ganun mo magkumaybawa eh. Kaya dili ko ganahan nga maghuna-huna ka. Nakabit ang imong mama. Ay sobra na ko kalab si mama niya. Labi ko na doon. Tinuod ka na doon. Mao nga magsigi kong balik-balik ang sulti nimo nga dili magbinuang sa babae. Tungod kay nahibaw ko kung sa'y feeling nga nahimong kabit. Ug hangtod ron, ako kining gidada. Pero kada adlaw, gipa-feel ni Papa nimo kung unsa ko niya kapinangga o kamahal. Mao nga unta doon, ikaw sa doon ta. Pero na may asawa ka na. Ayaw na ginong pumabahay pa. Pasilo ako ma. Dali na mo. Pagawa na mo. Lea, dari mo plato. Isukatan natin ka. Wow, anak yun doon. Sugod karon isa ako. Nga magtinarong ako. Ug Lea, maningkamot ko. Nga dili man ingon nga perfecto ko pagkabana. Pero gusto ko ba may mo deserving nga bana para nimo. Thank you, Steve. I can see beyond your smile. I can show you that what we have is... Sukat atong tabua, naningkamot ko nga makabawi ko sa mga asawa. O karon, nan may anak kakaruha. O palipayon kayo ng mga pamilya. Dining lang ko, Tom. Nagkasalamat sa patagan akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Steve nga taga Compostela, Cebu. Babalas sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nakaluhan, In Your Eyes. Ang daw kaagi kibatang gawa sa radyo ni Carlo Narikay, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ang mga sukin di paninaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usaka. I-address lang ni ining tulumanon, hantimanan sa usakawi kaya RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Baka ipadas sa Handamana Official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, dagang salamat sa inyong pag-amin. Handumana sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maugaling sa kalalaki nga taga Barili, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Tommy. Biyaan na ta ni mama niyo. Kita na lang duwa pa. Oo, nak. Pero, ayaw ka balaka. Bisag kita na lang duha. Dili di ka pasagdan, nak. Buhato na ko ang tanan. Mudoble kayod ko sa paninda. Ug makahuman ka lang sa imong pag-eskwela.
Congrats, nak! Ni-graduate na gid ka sa elementary. Thank you, pa. Salamat kay wag yun mo binuangi ang imong pag-eskwela. O gipakapinan pag yun mo. Honor student ka pag yun. Opa, kay ganahan ko nga malipay ka. Nak, igo na nako nga makapasar ka. Wala ko mangayo og taas nga grado. Makapahuman lang ko ni mong eskwela, nak. Okay na kay na nako. Pero gusto man ko nga taas og grado pa para inigdako na ako pa. Nindot ko og trabaho. Gusto kong magdoktor pa. Ug kung ako na gani magtrabaho, gusto na ko nga mapahuway na ka pa. Atagan na lang kag kwarta. Salamat, anak, ha. Wag yun ni mo usiki ang tanan na kong paningkamot para nimo. Okay, love, kay di ka pa. Kadali ras panahon, nak, no? High school graduate naman yun ka. Opa, dali ra kayo? Nak, pasensya na, ha? Hinay yun kayo ang kita ron. Palitan lang tikag, paborito ni mong quick nung, ha? Okay ra ni mo, ha? Maulang una na yung atong kanon. Okay ra ba yoy? Lami kaya na? Sige. Tana dong, magpalit una taon niya, dadon na to sa bahay. Kay may importante sa kong isulti ni mo, nak. Sige, tana pa. Excited ako mukha ng quick. Lami, oy. Ikaw pa, di ka mukhaon? Dili na, nak. Busog pa ko. Imo lang na. Utda na tanan. Busog pa ka? Wa man kay kaon sa ganinang buntag. Ay, ayaw na kong huna-huna, agod. Tiwas na diha, ha? Mabusog ra kong magtanaw ni mo nga nagkaon. Busog ka na ako, eh. Pa, sa ganito yung mong isulti na ako? Nak. Nahibaw ka magdugon. Unsa ta kalisod. Gusto kong paiskwilahon di ka college. Pero, wa ko'y igong kwarta, nak. Maong nakadecide ko nga ato lang una ning iprinda ang titulo ining yuta ni mama nimo. Kinsa man siya itong prindahan ni pa? Amigo sa suki na ko nga tigpalitan sa akong taho, nak. Nagkaistorya naman mi o nagkasabot naman mi. Sige lang pa. Eskwela lang yung kong tarong pa. Para di mawa nato ning yuta ni mama. Maunang ni kabili ni mama. Di pwede nga mawa ni natong yuta, Maayo hinuon kay makaskwela gid kag college, bro Tom. Lagi say. Loy kay akong papa, oy. Gibuhat gid taon niyan tanan para nako. Swerte kay kasi mong amahan, bro. Ako ande ba? Asa man kami eskwela? Ako ato ko syudad. Kuyog ta. Pwede ra mag-adto ka puyo sa akong boarding house ba? Mas maayo manggugkuno dito kay maka-extra ta ba kung gusto tang mag-working student. Aun sa man? Okay ka? Unsa di ganahan nimong kuhaong kurso di ay? Unsa yan? IT? Unsa man na, nak? Basta pa. Bayan as computer pa. Maupa dong. Dili ba na mahal? Pasensya na ka, ha? Uwagid ko'y alam mag-ana dong. Di naman siguro pa. Doktor biya gid unta akong gusto nya. Saon man, di man ta maka-afford ana pa. Mang IT na lang oy. Ug adto ko eskwela sa syudad pa. Sige, nak.
Basin pa di matuma di mo ang imong pangandoy kung adto ka dito. Panawag lang kung may kinahanglanon ka, ha? Opa, salamat kayo. Wow, kanindot din syudad, no? Oo, uy. Mao bitawng ganahan kay kung anhi mo eskwela. Kay bibo kayo. Excited na kong musod sa klase. Okay, class. Since first day man ninyo karon, gusto ko nga mag-ila-ila lang una mo sa inyong mga classmates. Okay. I'll give you time nga makigtabi nila. Ma'am, may I come in? Wala. I'm so sorry I'm late. Kagwapa niya. Hi. Why naglingkod din eh? Can I sit beside you? Sure. Sige. Kalain eh. Gikulbaan magkugkalit. Bay, gusto di pangalan mo? Tami? Tami no? Tami? Oo. Tawag din si Romil, bay. Romil? Ano to klase ba? Saban? Mukhay ka na mo? Ha? Asa man? Inom daw. Unsa? Come on. Join us. Boring ang life kung wa inom-inom. Tana. Imo na. Kagayar ko. Mo. Mauli na ko, bay. Nalipong nung, bay. Dagan na sa kay miss ko lang akong amiga, oh. Gipangita na siguro ko. Di pabaya ko suwito, dori. Ika-block, ligod. Kaya ka mo, pwede ka masaag. Bitaw, nausta ba di siya, oy? Ikaw ba? Pagmasa na guna mong cellphone? Bibi, ako'y pang. Sige, pero inig kahurot aning atong giinom, ha. Muli na gyud ko, ha. Kasakit sa kong Sakit kina imong kay hubog man kay kagabi eh. Hala, giyon sa nang uli din eh. Gihatod kasi mo mga kauban. Ha? Bro, kung may problema mag-inom ka ba? Pero ayaw kalimot kung sa imong tumong ano naa ka din syudad. Ay kabala ka, say. Di na ako pasagdan ako pag-eskwela. Nalingaw lang ko sa akong mga kauban gahapon. Ilabi na ni Eugene. Eugene? Classmate ako. O cool kay siya. Gani. Gusto ko manguyab niya. Okay. Ha? Ingon man ka nga ganahan ka na ako. O gusto kang manguyab na ako. So, okay akong gitubag. Gisugot na tika. Kita na. Uy, bro. Naunsa naman taon ka, uy. Sukad nga nagkauyab mo, Eugene, no? Sige na lang kaglaag. Sige na lang kag-inom-inom. Kanang igasto rin mas inom, imo pala ng tigomon. Di ka maluoy sa imong papa nga, naningkamot nga mahatag tanan ni mo panginahanglan. Sabayan ni mo sa baasa ni mo mura magaginahan. Nausap na gyud ka, Tami. Di ba kayo naana sa una? Mausap ang ginang tao. Mas may pagpahawa lang ko din para di na ko kahasol ni mo. Unsa? Salamat kaya nga imo kong gipapuyo din ha. No problem. Actually, ang akong mama mo ay nagbayad sa akong abang dinis boarding house. Pero, ang problema, wala ko'y kwarta. Unya, nagsabot na ba mi nilang Romel nga mag-inom? Asa matag kwarta ani, uy? Mangita kong paagi.
Pa, sige na pa. Padadin ako din pa. Huwag nagigoy ikapalit ang pagkaon din pa. Sige, nak. Mangita kong paagi, ha? Salamat kay pa ha. Bye. Jin, okay na? Wala na yung problema. Thank you, babe. Naara man din na, oy. Kung makinahanglan ta kwarta, babe, ha? Paluoy-luoy lang dayon si imong papa, ha? Oh. Nausab naman katami. Di ba kayo na sa una? Murag sakto to da. Dili mayo nga magpada ko sa mga barkada nako. Ako istoryahan si Eugene nga magtarong mi sa pag-eskwela. Da, ang importante nga makapasar, uy. Saan yung pagpasara na kung di ka magtarong? Abi ni mo, Tommy, no? Boring kay kado. Kung mao ni mong gusto, hala sige. Magbuwag ta, uy. Kung pag-focus mo pag-eskwela. Eugene! Sorry kay Isay. Huwag naging ko ilaing kaduulan. Magpabaga na lang ko. Bisag dahi ubos ko nimo pero di man sa di ka maagwanta. O sige. Musugot ko nga ari na ka mo puyog balik. Basta, siguro alang gid ha nga magtarong na kasi mong pag-eskwela. Oh bro, magtarong na ko. Congrats, bro! Graduate agad ka! Salamat. Balag vocational, basta nakagraduate. Ug ikaw sa puon, after 2 years, kay 4 years sa mga kurso ngayon gikuha. Oo. Naday ko'y kaila ba nga pwedeng makapasod ni mo na yung trabaho. O saman, dawato ni mo? Nangita man sila IT. Oh, sige. Ay, hapit ako mag-usa ka tuig din sa akong gitrabuhan. Taod-taod naman nga, wala namin makaistorya ni Papa. Wala masyad siya manawag. Huwag na busy sa ako sa akong trabaho da. Gusto. Mapauli ko sa probinsya. Surprisahon ako sa Papa. Wa naman magpuyo yung Papa, boss. Ha? Saan naman siya puyo day? Abot, basta permi na ko siya makita nga mag-standby doon sa meteryo. Unsa? Pa, naaram day ka din Nagunsa man ka din sa menteryo pa. Naapagig ka din sa lubnganan ni Mama. Dong, Tami, wa naman tayo bay. Unsa? Ang yuta ni Mama di mo, wa na nako makuha og balik, nak. Wa na mako ikabayad. Pasensya na dong, ha. Napuno na masagod ko sa utang. Para na ako'y mapadani mo. O pagkahibaw na ko nga nakagraduate na ka, nahilunan ako. Dire na ko magkatulganan tupad sa lubong ni Mama ni mo. Para ko mawa na ko. Naara ko siyang kilid. Pa, ay nagupagsulti anak god. Sorry kay pa, sa ilo ako. Nga napasagdan ti ka. Wa ti ka mahatagig ba yung kinabuhi? Dili ni mo obligasyon nga hatagan ko maayong kinabuhi, no? Pero obligasyon na mong mga ginikanan nga buhion ka mo. Pa, mubawi ko pa. Buhaton ako ang tanan nga makabawi ko nimo. Magkuyog ta sa syudad pa. Adto na tapuyo. Uban ako para mun. He doesn't fight crime or Grabe nga akong konsensya atong higayuna.
naluoy kay ko sa akong amahan. Og niuban siya nako sa syudad. Og wa na ginako siya patrabaho apa. Sa mga naminaw karon, panggaan ninyo inyong mga ginikanan. Kay sila mao'y tao nga andam nga mupasaylo og muhatag og way katapusang pagpangga. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtada ning akong tampo. More power, RMR.